Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian, dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Emman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko din ni Kristo, adlaw karon nga Biyernes, Oktubre 10, 2025, ug anaa na kita sa ika-7 nga semana sulod sa ordinaryong panahon diya sa liturhikanhong kalendaryo sa atuang simbahan. Ug nining adlaw nga Biyernes, ako gayud nga pagtimbaya sa tanan nga pamilya ngadto sa mga mama, ngadto sa mga papa, usab ngadto sa mga anak. Amo nga panghinaot o pagampo nga hinaot unta diha sa matag banay, sa matag pamilya, naagayod ang gitawag nato nga panaghiusa, paghigugma o pagpinasayloay. Tinuod gayod nga walay perpekto nga pamilya, apan diha sa pagpasaylo sa usag-usa, diha sa pagtinabangay, sa paghiusa o sa paghigugma nga gikan gayod sa atoang Ginoong Hesukristo, ang banay nga dili perpekto maningkamot nga taliwala sa mga kahuyangon, taliwala sa mga kakulangon, maningkamot gayod nga anaa gayod ug mupatigbabaw ang gitawag nato og kalinaw ug gugma diha sa banay. Busa sa mga ginikanan sa mga anak, higugmaon nato ang atong mga ginikanan. Tungod kay sila lumalabay lamang sama sa atong kinabuhi. Ug sa mga ginikanan usab, maningkamot pod magsakripisyo alang sa ugma, sa nindot nga ugma sa mga anak. Kay ang mga anak nga naglantaw nga ang mga ginikanan nagsakripisyo, maningkamot po na sila. Ang mga anak nga nakakita nga gituluan gayud og singot sa mga ginikanan ang matag sinsilyo o matag kwarta nga ihatag kanila o sa mga pagkaon nga ipakaon kanila. Kanang anak matandog gayud ang iyang kasing-kasing ug maningkamot siya sa iyang kinabuhi ug siya moingon sa iyang kaugalingon, ang akong ginikanan naningkamot, busa akong suklian ang pagpaningkamot sa akong mga ginikanan, pinaagi diha sa ako ang pagtinarong sa ako ang kinabuhi. Busa mga anak usab, at dili po nato baliwalaon ang mga sakripisyo sa atong mga ginikanan, ug mga ginikanan usab, hinaot nga naa ang pagpangga sa mga anak. Busa sa matagbanay, no, atong iampo ang matagbanay, nga nagayod ang gitawag nato panaghiusa. Tungod kay ang banay nga maghiusa, usa man kini katimaan, nga nianang maong banay naa ang presensya sa Dios. Because God unites and God does not divide. Og nining adlaw usab nga Biyernes mga igsuon, ako day usab nga birthday greetings, belated birthday greetings ngadto kang Reverend Father Regidor Yeye Abalde nga mao ang kasamtangang Padre Cura sa parokya sa Balaan nga Cruz diha sa barangay Talairon, Dakbayan sa Oroqueta. Kaghapong adlaw nagasaulog siya sa iya ang birthday. Busa kang Father Yeye, happy birthday kanimo. Ako usab nga pagpasalamat di ayno sa tanan nga parokyano dinhi sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio sa inyo ang suporta, pagpangga o pagtabang labi na sa nahimo nga malampuson nga clergy meeting ni adtong October 7, Martes ug October 8, Miyerkules nga gipahigayon dinhi sa tuang parokya. Dagang salamat kayo sa tanan nga ning paambit sa ilang mga grasya. Dagang salamat kayo sa naghatod og pagkaon. Dagang salamat sa nagpaambit sa litsyon, sa tanan nga putahe, sa mga dessert, sa mga mango float nga gihatod sa mga salad. Daghan kayo ang mga pagkaon nga gipanghatod. Salamat kayo ha sa inyo ang pagpaambit. Ang Dios nga nakita niini ug ang atoang patron dinhi sa parokya si Señor San Vicente Ferrer nalipay ug gumikan niini kamo pagapanalanginan gayud sa Dios pinaagi sa pagpangama sa ato ang pinangga nga patron Señor San Vicente Ferrer. Nagpasalamat usab ako sa tanan nga paambit dili lang sa ilaang mga pagkaon, mga panalangin, asa apan usab diha silang panahon. Labi na sa pagtabang gayod sa pagluto nilang Nanay Belen Torillo ug sa iyang mga kauban, ni Nanay Beta Bertulfo ug sa iyang mga kauban,
sa tanan nga mga batan-on nila Francis, nilang Swetha, nilang Eman, nilang Kuya Nelson ug sa tanan nga ningtabang gayud diya sa physical preparation sa adlaw sa meeting hangtod nga before sa meeting og hangtod nga nagpahigayon sa meeting og nahuman sa meeting. Salamat kayo ha sa inyong pagpaambit sa inyong kusog. Ako usab nga pagpasalamat sa mga magtutudlo o mga estudyante dinhi sa St. Vincent High School of Bonifacio Incorporated tungod kay sila usab nahimong kabahin sa kalampusan nga clergy meeting. Salamat sa mga teachers nga nag-andam sa venue sa function hall dinhi sa parokya. Salamat sa mga teachers nga nag-decorate. Salamat usab sa mga estudyante nga nakigdula sa atoang mga kaparian. Salamat usab sa members sa banda sa eskwelahan nga ning tagbo nga malipayon madagayaon sa atoang mga kaparian nga nagsingabot. Gani komentaryo sa uban nga grabe kaayo tungod kay gitagbo gayud og banda sugod pa sa 7 sa hapon aw usab diha sa 8 sa buntag sa adlaw na sa amo ang meeting. Daghang salamat sa atoang principal si Ma'am Nelly Umambak. Get well soon Ma'am Nelly Umambak sa imo ang pagpaayo sa sakit. Rest lang yun ta tungod kay nagataas naman ang atong edad, no? Dili na tumabuhat ang tanan, so need kita og rest. Salamat ka Ma'am Nelly Umambak, salamat usab sa mga teachers nga ning suporta, ning hatag silang talento og panahon ug kusog alang sa kalampusan sa clergy meeting. Sa tanan gayud nga ning paambit sa ilang panalangin, kwarta, nga hatag og litson mga pagkaon. Daghang salamat kayo ninyo ha. Ako isip inyo ang Padre Cura, malipayon kayo nga ang mga parokyano di ay dinhi sa parokya ni Señora San Vicente Fer sa lungsod sa Bonifacio, mga matinabangon gayud o nahigugma gayud sa simbahan. Tungod kay sila wala man nang makuli nga mosuporta diya sa kalihukan sa parokya. Ako dip nga pagpasalamat sa LGU sa Bonifacio nga gipanguluhan sa amo ang pinalangga nga mayor si Honorable Ricky Bulahan ug sa amo usab nga pinalangga nga vice mayor si Honorable Fe Manzo uban sa mga SB members nga ning paambit usab sa ilang mga grasya sa nahitabo nga meeting. Salamat usab diay sa LGU sa Bonifacio nga kita gipahulam kita o gipagamit kita sa municipal gym aron sa nga mahimo nga venue sa basketball ug usab sa municipal tennis court nga mausab ang nahimong venue sa pagdula sa tennis court sa tuong mga kaparian uban sa mga estudyante. Daghang salamat kayo Honorable Ricky Bulahan, Honorable Fe Manzo sa tanan nga mga members sa SB lungsod no diri sa Bonifacio. Ngigsuon aning adlaw nga Biyernes, Oktubre 10, 2025, nagbagting na ang simbahan kay kini man usaman kini ka pagtawag usab kanato no nga kinahanglan kita nga manimba tungod kay nindot man nga sugdan ang adlaw diha sa pagkumalandong sa pulong sa Ginoo ug diha usab sa pagsimba sa santos nga misa. Ngigsuon kining adlaw nga Biyernes, Oktubre 10, 2025, ang atoang ebanghelyo atong pagakutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Pipila sa mga katawhan miingon, si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa, mao'y naghatag kaniya gahom sa pagpahawa kanila. Dihay uban nga buot mobitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga muhimo sek usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalos si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away, dili mulungtad ug dugay. Ang banay nga magkabahin-bahin mabungkag. Busa kun diha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nagunay away unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom sa paghimo niini. Kun giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man diay sa inyong mga sumusunod pagpahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayod kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa ug kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo.
Kung ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kung may labi pang kusgan nga mosulong o mubuntog kaniya, ang labing kusgan mosakmit sa tanan nga mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya ug bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ang dili mutabang kanako pagtigom, nagpatibulaag. Sa panahon nga mogula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. O kung dili siya makakaplag diini, magkanayon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mubalik siya ug makakaplag sa balay nga malinis ug maayo. Nang pagkapahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya, mugula siya ug madalaglaing pito ka espiritu nga labi pang daotan kay kaniya ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa sa katapusan kadtong tawhana mulabi pa kadaotan kaysa sinugdan. Ngigsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon ning adlaw nga Biyernes, Oktubre 10, 2025, ikakauhaag pito nga semana sulod sa ordinaryong panahon diya sa kalendaryo sa tuang simbahan. Ang atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 11 unya bersikulo 15 hangtod sa 26. Di natong nadungog mga igsuon nga si Kristo kanibitong gi-acknowledge sa mga tawo o naila sa mga tawo nga nagpahawa siya, naghingilin siya og mga naghingilin siya sa mga daotang espiritu, naghingilin sa mga yawa nga ning poses sa mga tawo. In other words, gipapahawa ni Kristo ang mga yawa, gibuntog ni Kristo ang mga yawa, gipildi ni Kristo ang mga yawa. O kini siya nga panghitabo mga igso, nagtudlo ka nato ang ato dayang Ginoo mas gamhanan di ay gayud siya sa yawa, nga ang gahom sa Dios mupildi gayud sa yawa, og ang gahom sa yawa dili gini siya makatupong o makalabaw sa gahom sa Dios. O kini siya mga igsuon, naghagit ka nato o naghatag bitaw nato og kanabitawng consolation nga ang angay ginatong kanabitawng butangan, hatagan sa itong paglaom, ang gahom gayud sa Ginoo. Because God's power defeats evil. Ang gahom sa Dios mubuntog gayud sa gahom sa daotan. Sa atong kinabuhi na may mga kanabitawng daotang mga butang, no? Naputay mga daotang binuhatan, naputay daotang tinguha, daotang panghuna-huna, ug daotang mga pulong, daotang pagbati. Kini siya mga igsuon, buntogon gini siya diya sa gahom sa Dios. Pildihon gini siya sa gahom sa Dios. Busa kinahanglan gayud kini gitawag nato og paghinulsol mga igsuon. Kay pinaagi lamang niini maato gyud nga ma-entrego ba total. Entrego total ang atong kagalingon diha sa gahom sa Ginoo. Kay kung magpabilin kita sa yawa, then giposes kita ug iposes kita sa yawa, then dili kita libre. Mao nang kanibitawng issue sa freedom mga igsoon ko ni Kristo nga nagtuo sila nga ang freedom is doing what we want, no? Nga at the expense of our moral life ba? Madili man na siya mao. Kay kung magbuhat ta sa unsay gusto natong buhaton, nga namiligro na nga to ang kinabuhi nga moral, then mura bitaw ato bitong gitugyan nga atong kagulingon diya sa gahom sa yawa. Unya, dili kita libre. Why? Kay ang makahatag nato og kagawasan mao man ang gahom sa Dios. Nagamhanan pa siyawa mga igsoon ko ni Kristo. Busa unang punto mga igsoon, God's power is more powerful than the power of evil. Ato maginasya nga mabasa diha sa Biblia, sa libro sa Henesis, hangtod sa libro sa Anggipadayag, wa agyoy makabuntog sa gahom sa Ginoo. Hinuon ang gahom sa yawa, buntogon gid siya, pildihon gayud siya sa gahom sa Ginoo. And so, we should trust God's power. We should trust God. Nga sa tanan nga mga nanghitabo karon nga mga daotan sa kalibutan, sa atong nasod, sa atong katilingban, sa tuwang banay, mutsangpit kita sa Ginoo. Mabina mga igsoon ka ni Kristo, no? Niadtong October 7, ang kahugpungan sa mga Katolikong kaobispuan sa Pilipinas, nagpaghatag sila og usa ka prayer sa national
kana bitaw repentance no and penance ug kini siya pagaampuon nato dinhi sa tong lokal nga simbahan sa Usamis karong Domingo, and then remaining sa karong Domingo ug sa tanan nga Domingo sa bulan sa Oktubre. Well, na may 3 Sundays na lang ang nabilin sa bulan sa Oktubre. So in these 3 remaining Sundays sa bulan sa Oktubre, atong pag-ampuon kining nasugnong pag-ampo no batok sa korupsyon ug sa kaning paghinulsol, repentance. Kay mao lagi, God's power will always be kanabitawng powerful, or God's power will always defeat the power of evil. Kaning korupsyon pamaagi man ni siyawa, kaning kakorupsyon pagpadayag man ni nga ang tawo gitugyan ang iyang kagalingon diya sa yawa. Ug mao na nga kita giawhag nga mag-ampo, musalig sa gahom sa Dios. Tungod kay sa ebanghelyo ipakita nga ang gahom sa Ginoo mubunto gayod sa gahom sa yawa. Busa dinhi sa lokal nga simbahan sa Usamis pagaampuon kining prayer sa kanibitong against corruption, and then sa pagampo usab sa paghinulsol aron nga mabunto gining korupsyon nga maugyoy nahimong kadaot sa atong lungsod nga Pilipinas, sa tuang nasod nga Pilipinas. Bulanta bitata sa news mga igsoon ko ni Kristo no, dato makayong Pilipinas di ay. Trilyon ang nangawala, ang nakawat dato man ang Pilipinas. So ang nakapobre des Pilipinas dili ang utang. Ang nakapobre des Pilipinas mao gayud ang korupsyon. Kay kung utang lang, daghan makita og kwarta di ay, budget pa lang imo, pila ka budget ang nangawala, pila ka ghost projects nga millions, billions ang gihimo nga kanabitaw gigahin alang ani nga ghost project, billions. Nya wala man di ay. Well, ghost good. So dato dita mga igsoon kada ni Kristo. Ang Pilipinas dato nagutay natural resources, naatay bungtod, naatay dagat, naatay Ginoo ko. So muna mga igsoon kada ni Kristo no. Una nga giawhag kita sa Kaobispuhan sa Pilipinas, October 7 ang date nga gihatag, pero sa tingog sa taong magbalantay sa pagtuo si Archbishop Martin Sarmiento Huadidi, 3 remaining Sundays pagaampuon nato ang prayers against corruption and repentance and penance. Magbag-o sa kagalingon, matawag sa gahom sa Dios aron buntugon ang gahom sa yawa, ang kadautan nga gihatag sa korupsyon. Ikaduhang punto mga igsoon ko ni Kristo, ni natong pagpumalandong karon kini giingon diri sa atong Ginoo ba nga indot kayo nga ang kanibitawng ang Yahweh di ay susi ki di ay sa kanabitawng kalampusan mao gining unity. Kay sa ebanghelyo mingon man ang atong Ginoo kung ang banay nga kanabitong magkasumpaki ba, kanabitong walay pagsinabtanay, magkabingkil kontra sa usag-usa, dili gid ni siya mulungtad kay mabungkag man ni siya. So what unites gyud kana gyung kanabitong gitawag na tuog, dili gid magbingkil-bingkil, dili ba magkasumpaki. Well, necessary man pud tang naay mga dissenting opinions, but not kanabitong gitawag na tuog pagsumpaki gayud sa usag-usa nga tuyoon bitaw nimo og sumpaki nga ipagawas ginimo nga imong idea magyud ang maayo bisan og dili siya maoy kauyunan sa tanan. Well, kana siya ang source sa gitawag na tuog kanabitong pagkabungkag sa mao nga banay. Sumo na siya mga ikaduhang punto mga igsoon ko ni Kristo nga ang giingon sa tong Ginoo dinhi sa tong ebanghelyo nga ang banay gani nga mabahin-bahin mabungkag. So kung bahin gay di ay naay grupo dinhi, mabungkag gid siya. Well, ngano po kaning ubang nga grupo no nga dili man gusto nga makikiusa sa lain. So siguro well, makaingon po ta nga well bunga pod sa garbo nga kami ray maayo kamo dili. Bunga pod sa garbo nga kami ray sakto kamo dili. Bunga pod sa garbo nga our idea is way better than yours. So dili po nato, well, mao po ang ilang dula sa kinabuhi. Ang ato lang gid ini mga ningkamot ta mga igsoon nga hinaot nga dili ta magkabahin-bahin, especially sa tuang politika sa Pilipinas, no. Lisod kayo mo nang walay kalambuan kay nagabahin-bahin ba. Walay kalambuan tungod kay wala bitaw kaning gitawag bitaw nato og same direction,
nga analay usa ka timon, same direction ba? Tanan ani nga direction sa progress gayud, unity makabot gini siya. So mo na mangigsoon kaduhang punto sa atong ebanghelyo karong adlaw. Ang pagkabahin-bahin dili gid magdala sa kalampusan. Ang pagkabahin-bahin dili gid maghatag og kalipay. Ang pagkabahin-bahin dili gayud maghatag og kalinaw. Kay ang pagkabahin-bahin magdala lamang og pagkabungkang. Kung gusto kita nga makabot ang gitawag nato kalinaw, magkahiusa. Kung gusto kita nga makabot nato ang gitawag nato og kalampusan, magkahiusa. Yes, we may have different perspectives, different point of view, but this is not the reason na kita magkabahin-bahin. Mangita og common ground, mangita og gitawag bitaw nato og kana bitawng same or common bitaw nga perspective panghuna-huna through discernment aron ato gayud makabot ang gitawag nato og unity, kalampusan og kalinaw. Muna nga kaganina akong gisugdan gayud ang introduction og kana bitawng panghuna-huna di sa banay. Ang mamag, papa, ug mga anak, hindot gayud nga naa ang gitawag nato og kahiusahan. Kay once gani magkabahin-bahin, mabahin ang mga igsuon, lisod kayo mga igsuon kada ni Kristo. Bungka gayud ang banay, hangtod nga moabot sa punto nga ang anak dili mo bisita sa iyang ginikanan nga nagsakit. Ug ang ginikanan usab isalikway ang mga anak. Ug ang mga anak usab malimot nga di ay sila mga igsuon. Gikan sa usa ka ginikanan, nagpuyo sa usa ka balay, pareho og apelyido. Busa mga igsoon kada ni Kristo akong balikon. Ang giingon ni Kristo, nga kung ana ang pagkabahin-bahin, mabungka gayud ang banay. Mga igsoon, dinhi nala kukutob sa akong pagmalandong karong adlaw nga Biyernes, Oktubre 10, 2025. Duha ka puntos akong gipaambit. Una, ang gahom sa Dios labaw ug mubunto gayud sa gahom sa Satanas. Busa magampo kita kanunay, dili ato ibaliwala ang pagampo nga moingon ta nga sige tag-ampo walay resulta. Ang Ginoo naghatag ba nato nga prayer works, no? So magampo kita nga kani bitong ang gahom sa Ginoo gayud powerful ginisiyas batok sa gahom sa yawa. Busa let us pray nga mabuntog na gyud ang gahom sa yawa. Ug in connection with this, karong 3 remaining Sundays nining bulan sa Oktubre, we will pray the National Prayer Against Corruption and Penance and Repentance. Aron nga mabunto gayud ang nahitabo nga korupsyon, nga makaguol kayo, makasubo, makawaog paglaom usahay ug makalagot usab usahay kaning nahitabo nga korupsyon sa tuang nasod nga Pilipinas. Nga second point nga ako'y pambit is that ang pagkabahin-bahin dili magdala og kalinaw. Ang pagkabahin-bahin dili magdala kanato sa kalampusan. Ang pagkabahin-bahin dili maghatag kanato og hayahay nga kinabuhi. Ang pagkabahin-bahin dili gayud maghatag kanato og kaasenso sa kinabuhi. Kay ang pagkabahin-bahin mao hinungdan aron mabungkag, magubot og dili gayud mo asenso diha sa kinabuhi. Especially sa banay, mama ug papa ug mga anak, importante gayud ang pagkahiusa. Hinaot nga kaya bitawng isan tabi ba, iset aside una ang garbo. Hinaot nga ipatigbabaw unta ang kaya bitawng gugma diha sa banay. Hinaot nga ang panaghiusa sa banay maugay mahimo nga sukaranan aron ang banay masinati gayud ang presensya sa Dios ug kini nga presensya sa Dios maradiate usab ngadto sa uban. Ngigsuon ang maayong balita nga maong pulong sa atong Ginoong Hesukristo angay ginatong paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa tingbunga siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Igsuon ugma na usab makita magkatapok dinhi sa tuang
ang pulpito sa kahanginan, no, ang DXDD, ang radyo sa simbahan, mamalandong sa pulong sa Ginoo, kutlo gamay og mga puntos aron kita magihan diya sa tong makanunayon nga panaw ni ining kalibutan. Ugmang adlaw di ay mao di ang atuang nang gipaabot nga pangilin sa mga payag. Nagsugod naman ang kaning novena, no, ug karong adlaw mao ang ikasiyam nga novena sa pangilin sa mga payag. Ugmang adlaw mao na ang pangilin sa mga payag. Busa akong panawagan sa tanan nga naminaw karon nga naa sa kabukiran, sila nga naa sa balay, mga panimalay, ugmang adlaw mangadto kita sa kuta alas 9:30 sa buntag, mao gayud ang misa konselebrada nga pagapanguluhan sa atong halangdon nga Arsobispo si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi. Busa, especially diri sa parokya sa Bonifacio, mga dota, layo man siya pero once in a year man siya nga kasaulugan. Ug pagpasalamat usde usab nako sa mga tanan nga parokyano sa Bonifacio, especially sa member sa PPC, tungod kay kagapong adlaw, Oktubre 9, 2025, ang parokya sa Bonifacio usa sa man sa mga sponsors sa Maong Santos nga misa. Ug nalipay ako pag-ayo nga nakakita nga daghan kayo ang nanimba dito sa shrine sa kuta sa Dakbayan sa Ozamis, nagikan sa tuang ang parokya, no, parokya sa ni Senyor San Vicente Ferrer dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Salamat kayo sa nangadton lang na naibitag mga kauban, mga members sa PPC. Ug mga adlaw mamalik ta sa kuta, mo participate kita, musimba kita sa pangilin sa mga payag. Kay kini siya tradisyon na maginisya sa tong lokal nga simbahan sa Ozamis nga nahipatik na sa tong pagtuo. Ug dili kini pwedeng ibton diya sa atong pagtuo. Kay kung ibton kini siya, mawala ang atong identity as kanibitong Katoliko dinhi sa lokal nga simbahan sa Ozamis. Ngigsuon uban sa pangiliya sa atong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping, o que Dios les siempre bendiga.